So Ate Jane ang atong murag lisod dawaton apan realidad nga naagay atong mga kadugo nga unayon taog kuan Ate Jane unayon taog ng lockdown no. Gusto nila nga magkapasakit sa atong isikataw. So kung ikaw si Chelmy, normal ba nimong bation nga kanang ingnon ka nga liwat ka sa unsay imong kagikan liwat ka sa kung unsay liwat ka sa imong liwat ka sa imong inahan nga inaana yes kung mo na giingon nga inaana nga makadungog ka ana nga mga istorya syempre unsa may imong feeling. Yes, Ate Will. So, ako no, I can really relate sa ingana nga kahimtang no. Ingon pa, dili kung ingon nga nag-inusara ka or kamo ay mo magsuon nga nakasinati og mga ingana no. Bisan og sikin sa man siguro nga nagikan sa kalisod na siguro yung mga dili man ingana ka intense, dili man ingon ingana ka ingon pa kabugat, pero dili nimo pod mailimod nga makatilaw makatilaw gyud ang termino, makatilaw gyud ta og mga pulong nga ingon pa wala nato gi-expect knowing nga paryente nato sila, kalumunan nato sila. So sa atong mga mata isip mga bata sila atong ginahangad or ginatan-aw no nga murag atong kapaninguhaan og tabang or suporta unya ang tinuod nga mga panghitabo or ang nahitabo gyud hinuon is kabaliktaran. Medyo dili nato malikayan nga naagyod ang disappointment nga atong bation. Kahiubos og unsa pa nga klase nga mga sakit nga mga pagbati nga atong ma-experience no during that times nga mas nagkinahanglan ta og suporta o di back up gikan sa ilaha. So, sa imong experience nga ingana, ang ako lang gyud Ate Will is bisan pa man og unsa ka mga kuan ang mga istorya, di man gyud nato na maidinay nga naagi mga istorya nga makaabot sa imong huna-huna, makaabot sa imong dunggan mo sa kasi imong huna-huna og mulubong sa imong kasing-kasing. Grabe nang gyud. Yes, Ate Will, naagyod na yung mga ingana yes. medyo ning hugot ta diring dapita. Actually maunay ako no personally maugid na akong na-experience no ka madunggan na nimo na ay mga istorya nga ipalapos sila sa pikas dunggan. Oo, pwede na to ipalapos pero di nato malikayan nga mulubong gyud. Mulubong gyud siya sa kasing-kasing pero eventually labi na og magka-mature atong huna-huna og mas daghan na ta og experiences and nakat-on na ta sa kinabuhi. Hinay-hinay pud to nato nga ingan pa mabuhian kanang nag-mature na ta nga. Yes, manay correct Ate Jane no nga atong buhian. Oo, makaingon ta sa atong kaugalingon dili di ay to angay nga mga pulong, dili to angay nga mga panghitabo nato papuy-on og dugay sa atong kasing-kasing kay mao lagi nang ginaingon nato nga kung mas magdumot ta mas kita ang magkaluyak kanang atong pagdumot manggod mga kasakit nga atong gihawiran sulod sa atong mga dughan maulay mo konsumo sa atoa nga which is maopoy magtuklod sa atoa nga instead nga maghuna-huna ta og mga maayo nga mga pamaagi, mga maayo nga mga lakang para makahawas ta sa atong sitwasyon nga nagkalisod ta, medyo mao hinuunay mo bira sa ato nga magpabilin o magpakalugmok ta sa ingana nga kahimtang. So mauna sa ngadto-ngadto nga magka-mature ta and daghan tay maobserbaran og daghan tay madunggan nga mga inspiring nga mga istorya, sigurado ko nga anam gyud na nato mabuhian. Sa imong kahimtang karon ang imong gika problema, ikaw sa imong kaugalingon okay na ka kay ingon pa nimo gusto gibuhong niya nimo imong mga kaparyentihan nga mao ining unay sa imuhan yes, dati og buhi og mga istorya or di ba ka pag nakadungog ka og mga pagpangdaot or mga pagtamay, ang imong giproblemahan karon is ang imong manghod. So para sa ako ikaw ang magulang, ikaw ang mulamdag sa huna-huna og kasing-kasing sa imong manghod kay yes, correct. Dili na nimo siya malikayan nga mobati na siya. Syempre tungod kay pamilya mo igsuon ka, ikaw mismo gidautan
dili imposible nga nakaabot sa iyang mga istorya og labi na ang inyong ang inyong inahan no. Usa na nga mga nabati niya maunay kuan sa iyang huna-huna karon labi na sa iyang kasing-kasing nga maunay nagpabilin sa iyang pagbati karon. So siguro para sa ako ang pinaka best nga buhaton nimo karon is ipa-realize nimo sa imong manghod nga tinuod sakit og ingon pa medyo lisod dawaton ang mga nahitabo, ang mga nanglabay na og mga istorya nga ilang gipangbuhian. Pero kung buot na tuon na hunaon, kadto nga mga istorya, kadto nga mga pulong og mga pagpangdaot, maunay usa nga ni drive sa imuha nga mas maningkamot ka aron mahaw-as mo sa mao nga sitwasyon og syempre matabangan nimo imong manghod og makabot ninyo kung unsa ang inyong tinguha. So maunay imong kinahanglan nga ilamdag sa imong manghod nga dili tanan mga pagpangdaot is ingon pa negatibo ang impact. Murag example nimo imong kaugalingon og ang impact adto nga mga istorya nga imong nadunggan giunsa nimo paggamit to para maadto ka sa mas maayo nga lugar, mas maayo nga dalan ingon pa. So dili nimo na matangtang dayon sa imong igsuon. Pero siguro sa imong paggiya o syempre mga tambag pod sa hinay-hinay na sigurado ko nga mabuhian ra na sa imong igsuon. So hopefully magpadayon ang imong kamaayo nga pamatasan kay ingon pa wala man to'y magdugay kung ipanghakog nato atong mga ingon pa nakabuot nga mga grasya dili man pud na magdugay or di man nato madala sa ingon pa sa lubnganan. So Yes, continue to tinuod share na, your Ate blessing Jean. na lang og ingon pa i-inspire imong manghod nga dili na magpuyo sa nangagi nga mga sa nangagi nga mga experiences para look forward na siya sa maayo nga ugma. Yes, Ate Jen. Salamat no nga nadungog nato mga ka-feelings ang mayong huna-huna ni Ate Jen karon og nako pud koy kadugang kang Chelmy. Nga insakto ang imong gibuhat no nga medyo pero murag naggamay siyang pag nabilin pang pag-aligot-got Ate Jen kay murag ang gibaslan nga mayo nagbaw siya nga iyang gipabuhong sila sa iyahang mga pag tratar no sa iyang mga kaparintihan nga negatibo sa una murag ngilad og mga batasan di ba so yes so in ana nga reality sa atong kinabuhi nga naagid tay kaparintihan nga mga inana apan mulayo ra bagid ta hinuon ta Ate Jane sa ilaha mahadlok ta pero sa iyang kaso karon Ate Jane nga ang iyang mga kaparintihan nga kuan sila sa una BI nila sa una mo unay moduol sa ila no mo unay moduol nga paadtuon imbitahon mo unay manghagad yes mo unay manghagad and then ang sa ako lang experience bisag unsaon ko hagad Ate Jing kay mirag kanang komplemento na lang ang imong si tinuray lang nga panghitabo kung moadto man gani ka pero komplemento ang imong pag-adto murag tiking gihapon ka kay tungod sa ilang mga gibuhat sa imo. Pero kuan day na Ate Jean, murag wa paghapon ta ka move on. So kung atong gid buhian to, i-release to nato nga mga feeling nga mga kahiubos, mga medyo pagdumot na magdumot baya ta gid ta ato kalikayan. So kung ato na to siyang buhian mawala na to. So insakto hinay-hinayan lang nimo og tambag ang imong manghod. Kay syempre bata pa manggid siya karon na apa na Ate Jean sa aggressiveness pa ang murag agresibo pa ang feeling sa usa ka batan-on nga manimalos, di ba? Inaana, oo. So dili maayo na siya nga mga kinaiya. Kay atong paningkamutan Chelmy nga mapasaylo nato ang atong mga kaigsuonan nga medyo adunay kanang kinaiya bitaw nga murag dili makasabot Ate Jean dili tawhanon kay sila siguro sa una sa panahon ninyo nga kamo pay naglisod-lisod naahan siguro sila and then ikaulaw nila tinuod gid na Ate Jean nga ikaulaw sa uban natong mga kadugo ang atong mga kaparintihan nga murag wala labi na sa ilang kahimtang bitaw sa ilang trabaho nga inana nga i-look down gud mo no sa mga kuan nga murag dili ka ilhon dili ka nay mangutanag ka ilaba na murag ilimod gid ka
kay tinuod man na nga sila dili gusto nga madamay no sa mga kanang dili maayo dungog di ba Ate Jane nga inaana nga mga trabaho. So bisan inaana ta ang inaana imong trabaho na ning kamot manggihapon ka nga makaahon o makabangon. So wala na nagkuan naman kakaron nagbag-o. So makuha na to Ate Jane nga makita niya nga ang kabag-uhan siya ang kinabuhi gasa naghapon na sa iya ha. So imong paningkamutan Chilmi nga ang imong mangho dili na magdumot sa imong mga kuan kuno nearest relatives siguro mga first cousin ni nila Ate Jane. First cousin, mga iyaan. Oh, mga iyaan ana mga so di man ginato matag-an ang dagan sa atong kinabuhi. So kamo na naman buhong naman kakaron na naman nimo tanan. So pasalamatan nimo na sa Ginoo and then pwede nga imo nang i-share sa imong mga kaparintihan nga nagbiay-biay ninyo kaniadto so makaaron sila makarealize Ate Jane. Mahigmata. Oh yes, insakto na imong gibuhat aron sila mahigmata sa ilang nabuhat sa inyo ha kaniadto. Kay dili man daw makahuna-huna ang tao Ate Jane nga. Di ba kung sa una imong gibiay-biay na karon kay nakita na nimo nga progressive na mi una iday ko na dayon ka mabali na dayon ang ano? Instant Yes, kuan. oo tinuod na nga mabali na dayon na ang istorya nga sa una kuan dautan kay ka sa ilang pananaw and then karon napuno na ka sa pagdaig. So tinuod na nga mga kasinatian mga ka-feelings nga mahitabo sa atong kinabuhi. Kay ako mismo Ate Jane inana nga medyo anang nabitaw namangitay mga kuano igsuon nga magpabuyag. Oo, so inaana nga murag medyo dili ginila ang dili ang kunon Dili ilhon. yes, dili ilhon. Murag ug naa gani mo aduol sa ila o kanang mo saka man na man na diri. Nganong ni anhi man na. Oo. Yes, anaon nga makadungog ka simpre ikaw igsuon pud makadungog. Masakitan. Yes, sakitan ka. So inana mga ka-feelings ang tinuod nga panghitabo sa atong kinabuhi. So kanimo tell me paning kamuti nga imong mapasaylo o makalit na ka sa tanan nimong mga kasinatian o na experience nimo nga gawi sa imong mga kaparintihan an kuano og ang imong mangho dinaot unta nga inyong mapasaylo sila tanan kay diha nimo kuan pud makabuot ang tinuod nga happiness Ate Jane kung nakalit go na ka or nakapasaylo ka sa imong isig ka tao kay ug pirmi ka pungot pirmi ka bisag anino ra imong makitaan na pungot ka so dili ka maka kuno dili mapis ang imong hunahuna nara ka sa pag hunahuna adtong dili mga maayo na moabot ra ba Ate Jane nga mo kuan ka mo abot ka sa pagpanunglo So ikaw na hinuon ang makasala Ate Will. makasala na hinuon ka og dungag. So inana mga ka-feelings sa atong paningkamutan nga atong mapasaylo ang tanang nga nakalapas nato hinaot unta no nga ato ning mabuhat. Labi na ron kapaskuhan. So inana ang kuan nga pagpasaylo ko no kay aron atong makabot ang kahapsay sa atong hunahuna. So nato nang basahon ang atong napiling quotes for the day. Nag-ingon no about ni sa atong relasyon sa pamilya. So niingon sinulat ni Brad Henry. Nag-ingon families are the compass that guides us. They are the inspiration to reach great heights and our comfort when we occasionally falter. So Ate Jane gamay lang pagpalapad sa atong napiling quotes for the day. Yes, Ate Will. So, mo ni ato ka pinaka fuel nato sa pakigbisog sa kinabuhi no. Labi na sa mga family oriented nga mga individual kay na mga individual Ate Will nga medyo dili kaayo close sa ilang mga pamilya no. Pero Yes. kung buot nato una-una bisag unsaon nato o ka independent na agi mga panahon nga dito ta makahanap og suporta og kusog sa atong kaugalingon nga pamilya. So hopefully sa mga ingon pa mga soloista din mga individual nga mahilig mag-inusara hunaon gihapon nato no nga magkaunsa-unsa ang kalibutan bisan pa man siguro og kanang suod sa pamilya kanang suod ta sa pamilya ng mga family oriented bisan pa mag-away-away ta din na magsuon maglalis magkatinubagay at the end of the day
kita gihapon ang magtinabangay labi na pag-abot sa mga trials o mga dinagko nga problema no nga medyo naasalugwa ang atong ang atong kontra, kita gihapon sulod sa pamilya ang mag-uban-uban. So dili nato kalimtan nga ang atong kaugalingon nga pamilya mao'y pinakahugutan nato og kusog og syempre mao nay pinakamurag magtukmod sa ato nga mas maningkamot pa para sa umaabot. Yes, mahirap nga family is love. So dapat no nga dili bisag unsa wala ug naay man gani makasala or makasayop sa atong pamilya, dapat dili nato i-lockdown kun dili atong tabangan pagbangon. No? Kaya ang pamilya dapat magtinabangay. So mga ka-feelings, ato ipadayon ang atong pagbasa sa atong Bible verse for the day. Nga gikan sa sulat sa Proverbs 19:14 nga nag-ingon, house and riches are the inheritance of fathers, and a prudent wife is from the Lord. So nagpahinumdum na usab kanato ang bala ang kasulatan mga ka-films nga kitang tanan nga iyang anak makasunod sa tanan yang mga butang nga gihimo diri sa kalibutan alang kanato. Nga ang Diyos na agyod siya mag-provide kay nabitaw giingon nga pangayo kay ikapaghatagan. Yes. So kung dili ka manuktok, di po ka ablihan, kung di po ka mangita, di po ka makakaplag. So ang tanan na giandam sa Ginoo kanato apan sa ato lang pagpaningkamot no kay unsa may i-bless sa Dios kung wala tanan ning kamot. So mo na mga ka-feelings gipahinumduman ta nga kung kita magtamod sa mga balaod sa Dios, kita makabaton og taas nga kinabuhi ug ban sa mga grasya. Kay matinga bitaw ta Ate Jane nga nung daghang grasya ang uban. Ang uban nakita na to nga buhong man sila sa grasya, di ba? Labi na kung dili lang sa grasya sa mga butang-butang, kung dili ang grasya sa atong health at hygiene mo na number 1, no? Nga grasya na ang gihatag sa Dios kanato. Bis mag-unsa man ang daghan ta og mga kabutangan, magdaghan ta og mga propiedad apan ang atong health bali na. So useless lang gihapon. So atong paningkamutan nga ana ata uban sa Dios sa matag adlaw labi na gad karon mga panahon na Ate Jane. Yes, gamay full ang Ate Jane pahabilin sa atong mga ka-feelings karon. Yes, siguro Ate Willie dito mudugang ra ko no dito sa atong verse of the day. I love that verse kasi. Kawikaan sa mga Tupanaos, Kawikaan 19:14. Labi na sa since naghisgot na tagpamilya, so mga ka-feeling sa mga katupa din sayod ta og padayon nga gipahinumdum sa ato labi na no og ingon pa maninguha ta og kaugalingon nga pamilya kanunay gyud ang atong ingon pagsalig pagsunod sa mga kasuguan og syempre ang pagpangamuyo nato kinahanglan kinasingkasing og dili nato kalimtan nga bisan pa sa ato pagpaningkamot dili gihapon nato makaplagan kung wala ta nakaugnay sa atong amahan. So sa may mga paninguha dinha nga magpamilya paningkamutan lang nato nga mabarugan nato og manglimbasog ta sa unsa man nga mga pagsulay nga posible nato nga maagian. Sa pagpadayon sa atong panag-uban, uban karon ning kakapunon ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini sa Ate Jean. O kini si Ate Well ug uban sa atong kontrol nga si Engineer Prima Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.